Hello mga kachismis! Welcome back to my channel. For today's vlog, mag-unboxing ko. So karon mag-unboxing nako. Muna akong gipalit sa online. Tanaw na to kung unsa ang sulod. Kung nindot ba. Go. Wait, stop that laser. Yan, open na natin. So, mani ang sulod sa box. Mani sulod sa box. Puro mga plastic bag. Kevin. Plastic bag. So, ako'y gipalit nga mask. So, nako'y KN95 na mask. Open na to. Hindot lang. Palit na ako. Mani ang sulod na ay black o pink na color. Hindot siya. Tapos na ay blue o gray. Pila na ito po. Bali, 20 pieces. Ayan, ano sa sulod. I-try na to ang pink. Blue lang. Gamit ito. Try ta ang blue. Hindi kasi. Sigmura na tag Ninja Turtle. Ninja Turtle. Ano siya oh? Ang sasulod. Tapos, money. Tayo na ko ha. Wala nagidag Ninja Turtle. Handot siya. Okay ra kaayo. Namara sa akong nawong. So, mo ni ang akong napalit nga KN95 naman. Handot siya. Okay ba? So, ang sunod na ko nga i-unbox nakoy UV size nga tripod para pang vlog. So ato ning abrihan. Tripod sa akong cellphone para nakoy tripod pero maot man kuan siya. Kanang dali matumba. So, decide ko nga magpalit. Tapos na po na siya ring light. Na siya ring light. Ang palit. So, mauni yung ring light. Ini. Ini na. Nut kay siya gay nakabalot gid siya og ano kanang nakabalot siya og plastic nga bubbles. Tapos mani ang ring light. I-try ni na ako kung sa resultan. Man manihang bag butangan sa ring. Try na natin ito. Ooh, perfect! Na siya bag. Danan. Human. Tang natin ito. Mani yung stand. Tripod. Hindi siya. Mas okay ni siya kaysa akong gipalit.
itong first. Nawa. Hindi kini sa cellphone pang vlog kunuhan. Tuyok-tuyok niyo mo siya. Tapos, wala na siya butanganan sa cellphone. Wala na. Nara dahil. Napaisa ka box. Nalasad ko. Muna siya ang ibutang sa ring light. Try na ito. Tapos, ma'am, siguro yung charge dyan. Mag-charge ka. Sa monitor eh. Ano siya butang niya sa ring light. Kini mo'y gunitanan kung magkuan ka sa cellphone. Try na ito butang. Kini. Tuyok na ito. Nadiriyahang konsep baba ang pahubog. So, kung magamit kag cellphone, i-ana lang na nimo. Tapos dira na magunit na siya sa cellphone. Perfect. Man. Mini version is siya sa ako ang kuan. Naman po ko'y tripod para sa akong camera. Pero kini siya, murag pang cellphone na din siya. Tripod. Mini version. Siya. Butan din. Tap na ako. Siya. Yan siya. Gahi ba? Basta na ito gamay. Kay gahi kay siya. Yes. Tara. So, i-try daw na itong butang ang ring light. So, guys, i-try na itong butang ang ring light daw. So, kuhaan na ito, balik ang ring light. Akong libutang sa baga niya. Kung makamao ba ta, nibutang. Ano siya dari, butang? Mura. So, ituyok siya dari sa baba. Naman siya murag. Kita ba ninyo guys? Kita ninyo guys? Sama niyo? Ano mo ba ako? Try sa nato guys. Ayan. Lagi siyang hugot. Tara, hugot na. Hugot pa more. Man guys. Ini siya, ibutang yata dire para ito na ni dire na ni mo ibutang yung cellphone kung magamit ka green light. Guys, try na to ha.
na siya'y murag voltere pataas para magkutang. Tapos ibaba nimo para dili siya malihok-lihok. Human kini siya na pikuon na nimo para ibutang diri ang cellphone para kung gusto na ka magamit. I-try daw na to kuan on ang ring light. Kung perfect ba? Perfect! So, mauni siya ang murag yung switch siguro. Parang maputol-putol siya USB cord ya. USB cord tapos maniyahang sa tawag ani yung isaksakanan. I-try na to. On. Wait. Ito daw. On. Ano na to? On. On. Ano siya ni on, guys? Ay, ang switch naka-off. Try na to, guys. Usap. Yapon. And then, it's a prank man day, guys. So, start na to, guys, na and then nasaksak ang cord. Ang yapon. Tara. On na. Now? It's a prank! Kana akong gipalow ang brightness sa iyahang suga low. Tapos kini change nimo iyahang color. Kini pang high ni siya. So ilo na ko nato. Na diba? Bongga. So there you have it. Nakita na nato ang atong napalit sa online. So nagpalit ko og tripod sa cellphone og dala ring light og mask nga KN95 nga mask. So try daw na akong suot. Try na akong suot. Blue akong i-try. Tapos magpa-ring light ta. Kung magwapa ba. So i-try na og suot ang akong napalit nga KN95 na mask. O pasigahon na to ang ring light kung magwapa ba. Okay, there you have it. So, nakita na natin itong napalit. Ganun siya pang pa-low. Mana ang pinaka-last na low. Try na itong pinaka-taas na brightness. Alright. Mana ang pinaka-taas. Yeah, kung gusto mong mag-change ang color, murag warm ko no. Hi, there you go. Na siya murag pinaka-bright o warm lang. Ma-change na siya gikatulo ka kuan. Mura siya cool, warm, o bright. Pinaka-bright. So, atong ibalik sa pinaka-bright. There you go.
Atong ilaw na to. Okay guys, itry na ako gamit ang ring light. Bye-bye! Ito, na-enjoy mong tanaw sa atong unboxing karong adlaw. Bye guys! Magkita-kita na po ta sunod sa akong vlog. So, don't forget to like and subscribe. Chismis, chismis! Paalam! Bye-bye guys! I-try na ko, nigkuan ako ang ring light intro. Bye-bye! Hi guys! So, kitry, gibutang na nako ang cellphone diri sa tripod nga na ring light. Nindot siya no? Nindot ang kuha. Tapos, i-try na ko ang pinaka bright. Mani ang pinaka bright. Tapos mani ang pinaka low. Tapos i-change na ko ang color sa cool. Mani. Try na to ang pinaka bright ani. Mani kuha. Tapos mani ang pinaka low sa cool. I-try na ko ang warm. Try na to ang pinaka bright. Tapos i-try na ko ang pinaka low. So, unta guys, na-enjoy mo sa atong unboxing today. Nawanindot akong mask, no? Ano yung napalit sa ano? Hindi, makasino siya gnawong, guys. Maka-perfect ang ring light, no? Kasino siya, murag litson. Butang na itong mask, murag gwapa man ang mask. Alright guys, unta na enjoy magtanaw. Hindot ang may ring light yun. In fairness. Kita-kita tapuhon guys. Bye-bye! So, gigamit na nako ang atong ring light guys nga atong gi-unboxing ganing ha. Unta na enjoy mo sa pagtanaw sa atong unboxing karong adlaw o magkita-kita patapon. Subscribe, chismis chismis. Bye guys, stay safe.